Gikan sa simpleng pangandoy na makalingkawas sa kakabos, inubanan o pagkakugi, karon gita gamtam na ni Maria Nora Ancahas uban sa iyang pamilya ang ilang paningkamutan. Gikan sa Medellin, Cebu, atong sundan ang iyang Bisaya gyud success story. Let us watch this. Sa atong Bisaya gyud success stories, atong ilailahon si Nora Ancahas. Kaniadto usa ka katabang nadako ang nabag-o sa kinabuhi tungod sa pangisda. Ako si Nora Ancahas, taga 50 years, running 50 pa, taga Mahawak, Medellin, Cebu. 18 to 19 years old. Ang trabaho nako sa una, ningadto ako sa Manila, kay naningpad ako, nahimo kong katabang. Unya, niuli ko diri, nakita nako ang usa ka tawo nga mangingisda, maon nagkasabot mi, nagminyo mi. O sa among pagminyo, nagkasabot sad mi nga maghimo mi og gamay lang usa nga bangka. O kay maora masay among maabot. Sa iyang desisyon na mubalik sa Medellin, Cebu, gikan sa gamay na kapital sa tabang sa iyang amahan ug mga natigom niyang kwarta, nagsugod sila sa gamay na baruto. Ang pagsugod na mong paninda og isda, mao to siyang katong nagtukod mi og gamay nga bangka. Unya, ang ako mismo ba na maoy nagunay og panagat. Tapos ako, abot niya, ako rasad mismo ang magtinda sa iyang kuha. Kay sa una pa to, kay ginagmay pa man to, kay maliit pa man to nga bangka. Malipay lang kami nga makahalin mi sa usa ka simana o mga 2,000 ingon ana, mahigit 3,000. Kay gamay raman to nga bangka. Sa pagtukod na mo og pambot, syempre dili man nato mada kay gamay raman to kita, kay gamay man to bangka. Nakautang sad mi sa mga tao nya, buhi pa to akong papa, nakautang sad ko sa akong papa. Unya nang nananto mi, moto nagsugod mi sa gamay nga inana kanto nya among gipalago. Mao na ang resulta nga sige unya giipon gid namo og maayo, wala namo usiki, gitarong namo paghipos nga moabot mi sa ingon ana nga panahon. Ang ako palukso karon bali tulo na. Sa karon nga naanami dakong bangka, palukso naman na siya, kay dako naman na siya. Ang sa akong kita gyud basta okay lang gyud ang wala lay low pressure, okay lang gyud ang panahon. Makakita ko sa isang linggo mga 100,000. Ang akong natabangan nga natagan ako panginabuhi nga mga tao, mga 17 sila ka tao sa isang bangka. Sa tulo ka bangka, mga 51 sila, kay tulo namang ka bangka. Bisan man, naapektuhan usab ang ilang panginabuhian tungod sa pandemyang COVID-19. Before sa wala pa'y pandemic, ang katong wala pa'y pandemic, ang palukso namo kung magdungan sila ang tulo ka bangka o panagat, dili mawala sa isang buwan na mga mahigit 500,000 ang amuang abot. Ang pagsugod na sa pandemic, medyo na minus-minusa na siya, kay syempre ang atong isda dirira kutob sa ato nya usasab dili man kaadto og Cebu ang ato isda, kay nagneed og subtis ang katong mga helper. Una sila makaadto og Cebu City. Amo lang siya gipaningkamot nga bisag pandemic kay ang pagkaon dili man gyud nila gituha. Okay ra man daw. Pero bisag gamay lang ang income, amo lang gi paninguha gyud ba nga dili lang mawala ang panginabuhi sa amoa. Gawas sa napaeskwela ni Nora ang iyang mga anak sa nindot na eskwelahan, nakapalit usab kini og mga balay, luna, nakapagpundar og mga sasakyan ug nagsugod sa mga laing pang business venture, ang pag-alima ug mga manok panabong. Ang nabag-o sa akong kinabuhi mao na ni siya, nakapalit og mga sakyanan, unya nakoy mga ubang mga properties nga napalit sad, o ingon nakatukod sa ko sa kaugalingon namong bahay ug uban pa. Ito yung mga napundar ko. Yan, gyman ko, bilyaran. Tapos ito, dirty kitchen sa kabila. Mao niya ako
itong mga napundar, 2 sasakyan, tapos yung ano ko, butikab. Welcome to my farm sa asawa ko o sa aming dalawa. Si Nora nakatabang kaniadto, wala gihimong babag ang kalisod sa kinabuhi aron mabangon ang iyang pamilya sa kalisod. Lakip na pod ang mga nagtrabaho kanila. Ang ako lang advice sa mga tao nga gusto silang motukod aning negosyo kay dili man gini siya madali kay tungod dako ni siya og kantidad. Kay karon kung magtukod ka mga 3 million naa gyud ana ang mga budget nimo sa imuhang mga materialis o dala na tanan labor nya. Kailangan kung makatukod naman mag-ayos tarungon nimo gamit ang kwarta dili nimo sikusikan o magsikap og maayo magprosige gyud nya disiplina sad sa mga tao. Isayag you!